What's up, mga idol? Kanya nakita ba nga mga mag-uyab is nagbulag dayon because for some reason. So, yun nga ni. Kung ikaw as uyab, kung tanaw ni mo nga wala na ka malipay sa imong uyab, kana bang gusto mo ulan na ka? Kana bang wala na ka ganahe sa iya ha? Bisag unsa pa iyang gibuhat, di na ni mo ma-appreciate. Dapat imong prangkahon tong kadto nga tao, ayaw paasaha nga di porkit nag-effort sa imo, sagdaan lang nimo. No. Kunahon na apod ang side niya, gibuhat niya to para lang sa imuha. Unya ikaw, wala, baliwala lang sa imuha. Wala nimo gipakita sa iya, wala nimo gisukli sa iya ang gusto jud na dapat sa iya. No? Ambot lang sa ubang mga tao nga nung nay mga ingana, kanang dili nila ma-appreciate kung unsa gibuhat sa ilang mga partner. Kung pwede man tanak prangkahon nga wa na ka malipay sa iya, dili kay gipapil nimo sa iya hang asin luoy kay siya, ngano man gipangita nimo ang kakulangon niya sa ubang tao, which is mali, no? Dapat kung unsa kakulangon niya, imong punan kamo duha magtinabangay as mag-uyab. Dili kay kung unsa kuwang sa imong partner, pangitaon nimo sa ubang tao, no? Kinsa may mali ana. Diba ikaw mismo nga nangita og kakulangon sa ubang tao? Ikaw wala ka makontento kung unsay naa sa imo. Unta kabalo ka mo balyo kung unsa tong mga tao nga nagtadong sa imo, kung kinsa tong mga tao nga maayo sa imo. Dapat gibalyo to sila. Kaya nga no, makita na nimo ang worth it nila pag wala na sila sa imuha. Or wala na siya sa imuha. No? Okay. Nagkay mga tao nga anak good. Sa kunsaon nato, dili nato sila ma-place nga ang atong gusto mapoy mabuhat. No? So, That's life eh. So sa katong gipang ampingan diha, sa katong gipang appreciate pa sa ilang partner, congrats sa inyo, stay strong mo. Sa katong gi-reject, gibiyaan, sakitan, gibaylo sa lain, okay lang na, importante is wala ka mag-cheat, nagtadong ka sa panahon nga napa sila sa imuha, no? I know, nag-suffer kag pain, nag-suffer kag anxiety, depression. Kaya na, iampo lang na kanunay sa Ginoo. Ngayon, tatagaan ka niya kadasig, kabaskog sa imong panghuna-huna. No? Ano? Kabalo ko nga, dili lalim ang kana nga kahimtang. Even mag-smile ka, pero deep inside, upusit ang imong gi, bate. No? Sa imo lang, sa nag-suffer of pain, ampo lang kanunay. Then, ayaw pag unahunag negative, dapat positive lang. Even, sakit ang duga, dapat positive lang. So, kaya mo lagi na.